Balik ta makasama diri sa to ang pagkulo kabildo karong buntaga kasamang Nestor. Straight to the Ang atong balikan no makasama kaning ni ang kuan sa impeachment kay sunod semana manghinaot po ta nga makabalos po din taon ng prosecution oy. So mo na ang kanang na ang sakuan kasamang Nestor. Kay kuan man gyud. Ang prosecution makasama mo tingon Attorney Rufil nga ang abogado nila, abogados prosecution maayo. Si Attorney Ligutan mga sukintig paminaw, mayong abogado. Si Attorney Narvasa sad Carlo John Mark kaning Carlo Narvasa maayo sad mga sukintig paminaw nga abogado. Pero mo na nga andito sa witness nga ilahang gipresentar putin kato nga witness ba? Kuan ba gyud to kanang magamit ba gyud to nila sa prosecution nga maka-establisar mga sukindig paminaw sa ilahang kanang tinguha nga makahatag og impeachable offense ang katonto ang mao nga witness unsa man kabug-at ang ilang witness kasamang Nestor? Kay gahapon sa cross-examine sa cross-examine gahapon medyo kuan man kanang naang tulo man gyud sipon sa prosecution gahapon. Pero kuan lang po tingali basig tungod lang po tingali tos aircon kasamang Maris. Basig kana sa aircon lang po bugnaw kaayo. Niya kana ban tungod sa kabugnaw kasamang Nestor kita gani usahay kana naang tungod sa kabugnaw sa aircon masubawan magita usahay. Na po'y usahay nga kana naang nosebleed po ta usahan. Or kana ba nga kuan? Kay gahapon ingon in town ang presiding judge gahapon kasamang Nestor nga rabag na kanang naamurag na may kuan sa frustration ang kananaan sa prosecution nganuman. Gasigig object na lang yun. Ni kana katungod na mo bitaw na nga gahapon dagan kaayo ang katong side sa katong mga naglagot ni Vice President Sara Duterte. Ilang gingon na wa na katong sa ikaduha ba? Wa na. Wa na nahimo ang kanang naang wa na nahimo ang defense team. Wa na nahimo ang defense team kasi na lang object. Wa na nahimo klaro na kaayo. Normal man na magsigi og kanang naang object. Kahapon bitaw naingon sila naway sila pero karon wa na sila magpost kasamang Nestor nganuman. Og imong kwintadahon gyud imong sumahon. Mas daghan kaayo nga nahimong objection sa prosecution. Mas daghan na nahimong objection sa prosecution gahapon. Pero muna nga ang katong abogado ni Vice President Sara ba kato si Narvasa batanon nga abogado o niya sa iyang bahyon dili nimo kanang naang tan-aw no permirom kaingon ka nga batanon man ning kuha ni VP Sara mga batanon ning abogado pero mga sus mga maayo man ni abogado kasamang Nestor. Ang sa prosecution grabe sad mga maayo sad ning abogado labi na sa Attorney Ligutan. Pero mo na nga kanang naang onya sa kanay karong simanahuna. Overall total kasamang Nestor nakakuha og puntos ang defense team. Sa overall pagka day 1 butang nato to gamay ra kaayoy kuan. Gamay ra kaayoy labaw sa defense team adto. Pag ikaduhang adlaw mga sukindig paminaw. Murag duha ng puntos nga labaw sa kang BP Sara. Gahapong adlaw daghan samot na nga ang mga tao bikono sao man nimo diha. Mukuha kag witness pag-convince mga sukindig paminaw sa court nga kaning iyang gipangkuha, kaning iyang gipanulti valid. Kaning iyang gipanulti mga tinuod ni kasamang Nestor nga iyahang nga ang sa kwan sa proseso nga dunay gibug-aton. Unya kay ang mga tao nga naminaw. Dagan kay naminaw kasamang Nestor, makatuo ka ang mga tao nga makonsiderar ng expert ang duha ka semana lamang nga training.
Pero kay balo ko nga kato ilang witness kasamang Nestor gipresentar gapon kato si John Mark Kulilang, brighto. Bright boy labi na kay CPA. Brighto sa kasamang Nestor labi na kay CPA. So sa to pa di ay kay expert siya, expert man din siya kasamang Nestor. Moto nga dunay mga pangutana, mga sukintig paminaw ba? Ang kanang wa na kabantay mo nga atong nabantayan ako amot kabantay siguro kabantay sad mo. Wa na gi-question nila ang katong sa video ni Vice President Sara Duterte kasamang Nestor. Kabantay mo atong gilalisa nila katong duha ka oras atong gahapo atong Martes. Duha ka oras nga video nga nakuha mga sukindig paminaw sa NBI agent. Duha ka oras apan nagkuha lang sila og 2 minutes and 26 seconds nga mo ilang i-play. Ningon ang ni-object ang defense team nga naman nga di man yung hot down ang full video. Ningon nga dili kay kana reportante kayo. Sa to pa ang whole context sa video mga sukindig paminaw wala nila gipresentar kay ma-establisar man dito nga nganong nakaingon man si Vice President Sara Duterte nga naa na ko'y gikontak ng mga tao nga patiyo ni sila pananglitan og mamatay ko. So kana yung pananglitan so naay kondisyon nga og mamatay sa usa pa. Apan ang pangutana na establisar ba nila sa prosecution nga dunay gikontak nga hitman ang Vice Presidente. Doon na ba'y gitransfer nga kwarta nga o sige bayaran ti kadaan unya laing pangutana nga sa wala pa moingon si Vice President Sara Duterte naka-inform ba nakapablatter ba si Presidente Marcos nga dunay death threats nga nadawat. Doon na ba'y death threats nga nadawat prior sa press conference nga gihimo kasamang Nestor. Muna wa makalatag ang prosecution. Wa makalatag boto nga puting gubaag yun. Puting gubaag yun ang ilahang witness sa gipresentar gahapon. So muna nga kanang na ang bisan o kuan ba? Tanawa ang katong video wa na. Kay mga tao nakaibalo naman tato kasamang Nestor nakakita man tatong video. Pero katong sa authenticity sa video. Yun sa man pagkuha sa NBI, yun sa witness. Ipangutana bitaw siya ni Senador Robin Padilla. May si Senador Robin Padilla mas lupig si Lito Lapid ikumpara ni Robin Padilla. Yun kay tingog man yun si Robin Padilla san. Bantay ka kasama ni sa eskwelahan bitaw na amang yoy usahay arita eskwelahan o magklase ng maestra magdiscuss ana. Kita nga medyo wala tay tuon o niya kanang wa ta katuon kay gisugo tas nung inahan og pangumpay og sayo kasamang Nestor. Kanang paggabi wa po ta katuon kay naglubok og bani, nagadad og bani o baka nagsoy-soy og sislagan. Adto kas luyo para makasalipod-salipod kas ulo sa imo mga nasa atubangan, dili ka matawagan og pananglitan og mutawag ang maestra bang okay sige. Pagta mo tawag maestra ato luyo, moto si Lito Lapid nagpaluyo si Lito Lapid. Ingon si Senador Robin Padilla gapon. Unsa may iyang gipangutana? So kung witness ka kasamang Nestor ingon siya naka-record ba kinsa may naka-record kay wala dito sa affidavit ang journalist mga sukintig paminaw wala may affidavit gikan sa journalist nga ilang gilakip sa ilahang complaint dito paingon sa DOJ. Motong gibalik ang katong complaint dito sa DOJ kay dunay kuwang straight to the point. Dunay kuwang kasamang Nestor kinsa may nagimos affidavit. Ang kadton to ang ilang witness na kaning ang intaga NBI. Moy gahimo. So pangutana dito katong journalist nga maoy naka-screen record, moy naka-interview, doon na ba to sa affidavit? Kadto siya moy witness kasamang Nestor. Straight to the point. Kadto siya moy witness. Nya mingon ka nga sige nag-imbestigar sa NBI. Lahi man ang kuan ani unya. Okay ra untag ingon sila nga kanang na nga sa witness na
Kaning niya kaniha mo ni ang imbestigar sa kaso. Pero minka nga mo ni nga witness o niya mo nakakuan sa video, ha? Mumitaw to nga dunay pagpangutana dito sa to pa di ay kay magkakahibalo ani imo bang giimbestigar ning mong kaso? Ha? Did you investigate this case? Dahil ni object si kanang attorney Aligutan. Objection, Your Honor. Mo tong gi-withdraw dayon. Gi-withdraw dayon. Ha? Straight to Kay the wa point. man di ay si Presidente Marcos, si First Lady Liza Marcos og si kaniyang Speaker Martin Romualdez wa man mo adto dito sa NBI aron magpa-blatter, wala mo execute og affidavit. Ha? Walay kanang complaint o affidavit kasamang Nestor. Oh, wala man unya prior sa naitabo nga dunay death rate nila aw do na bay kanang nag-press con si BP Sara nabay nadawat, nabay na record dito. Ngano man ang katong video nga taas kaayo di ay nga 2 ka oras. Ha, unsa man ato na i-play dagoy basta pwede na to na ma-play makasama kay parang ngano man. Kay ang kadton tuang sa paghahitabo ana nga death rate kay kuan maguna sa conditional usab kasamang Nestor unya sa pangmanghitabo do na bay death rate. Moto nang utana nga ang PSG inyo banggi pangutana kung dunay death rate ang presidente. Ha? Dunay bay death rate tinuod? Oh, kay dunay death rate sa to pa ilan na makunik-kunik kasamang Nestor. Ang prosecution wa mo tong sige na lag object ang prosecution town. Oy. So mo na nga tanaw ha kung mingon ta nga ang ilaha to nga sa kanang sa authenticity kasamang Nestor ba di na nato questionon ang video. Ha? Ay lang question na video kay palitan ta kanang assuming nga na mo to na sulti ni BP Sara ang pag-record sa video mo na unsa man ni kanang na authenticate ba gyud ang video wa ba gini na naagi og edit wa ba naputol wa ba naputol wa ba ni putla asa man ang ubang portion ani nakadungog ba kas ubang portion sa video kay ngano nakasulti man sa ana unsa may prior nga nahitabo ni anang naa nga video clip nga imong gi-present pero dahil ko sa kani sa witness bright sa pero dili siya angay nga kana ipresentar diha mga sukin tigbay prosecution. So mo na nga kaning ni unya mo na nga tuning kuanon kay mao bay unang gipresentar sa kanang naa nga prosecution. So katunto kaning nga pagpresentar nila sa man na establisar ba nila nga dunag yoy kanang naa nga alleged plot to assist aning assassinate sa presidente or wa. Amo na yung mga tao, kayo ang mga tao, uy, og mingon ang prosecution nga, 2 ka semana ra diay yang training, unsa man to nga training? Na-establisar ba sa prosecution, kung 2 weeks manggaling siya nga nag-training, ma-expert na ka within 2 weeks nga training, unsa man to nga trainings? Unsa nga certification? Unsa may sa anak nga training sa 2 weeks, sa day 1, day 2, day 3, unsa man kabahin ang training? Ana, na-establisar ba sa prosecution? Unsa man nga training? Kay na may uban nga, kuanda ni, kanang naa nga, unsa man to nga training, pag-imbestigar ba? Kay hantod karon og ka nga, og naay mga experts sa NBI, nga naman mga bomb threats, nga wa man gani nga sakpi, wa man na hibaw ining uban. Mas daghan ang wa na hibaw daghan ang wa matultuli kinsay mga naghatag o mga bomb threats, mga kuan, mga death threats. Ang angan na kumasayran ato nga kadto sa prosecution basin pero ipatawag man kuno nila ang NBI director si Matibag. Ang director sa NBI nga si Matibag kasamang Nestor ila man kunong ipatawag dayon katonto ang si Attorney Zuleika Lopez samot na. Kung ila ipatawag si Attorney Lopez unya kabahin ani dili sa confidential funds ang ilang tubag ani kabahon ani murag ako nang nangagpas ko daan. Nangagpas ko daan nga murag ay nalan nyo ipatawag sa Attorney Lopez kay patawag nyo murag batiurok mo ngano man. Pagka-contempt niya dito sa Kongreso din na contempt nihila kog mayo giplay ang video. Giplay ang video gahapon sa defense team. Nga ngano man pananglitan
Nganuman nga mura mag-selective ang inyong pag-imbestigar. Dunay death threat si VP Sara, unang nakadawat og death threat si VP Sara. Og ingon man usab si Attorney Lopez. Giimbestigar bas NBI. Ana. Ha? Unya si Presidente Marcos sa kadawat og kanang na ang dito gisulti niya dito kay og kanang tao nga mo patay ka sa Mang Nestor, og tao ka mo patay pero di ka mananghid. Tani ko anon ha? Tani hatagad pagtagad sa makasama kay tanawa kay gahapon ha? Ang katong objection, nasa man to katunto ang pero aris ata sa kaning ka BP Sara kay ngano si BP Sara unsay kahadlok ha? Dili sa mahadlok ba nga kana sa mga pulong pero ngano sa kay balo sila nga ang kaning ilahang kay balo sila nga kaning nga kaso nga gipasaka labi na ning ngano nito nga si BP Sara Senado tungod kay sa unang adlaw pa lang na-assess ni VP Sara og sa iyang mga abogado nga kaning ni ang ilahang nga pagpresentar unya kaning ilang witness nga ipresentar dili man ni ingon ana ka bugat gyud para sa kaso. Ha atong kanon si VP Sara iyahang kaning ni ang ano man siya ha nawarang aura ka sa Mang Nestor ha imuhang ipaduol si ha katong pagsulod niya kasama sila tanaw ha pagsulod niya sa kanang conference kanang press con room at tanang bayhon ang aura kasamang Nestor ni BP Sara og imuhang pasagdan nga ipaduol sa Luistro murag masagpaan paminaw ko. Balik ta magkasama dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Ato hatagag pagtagad di makasama no kay kanang na ang ato hatagag pagtagad ni kay kani ato isgutanan makasama kulo kabildo lang ta dinhi ha. Pero kato mga nangitang Attorney Rufil karon tadtaod og dunay maayong signal no dito sa iyahang makasama nga ilahang pagbiyahe taon nya maayong pagbiyahe nila layo-layo ra ba tong kanang naa nga ilahang biyahean sad makasama. So muna nga kanang naa nga sige lang nanay signal mo kuan lang to siya muna nga mga nagatang diha lang sa mo ha. Kanang naa nga kay moapas ra taud-taud basta dunay signal gyud nga tarong sa mga nisorganihan na timing to kay padung sila sa biyahe o niya napa sila signal o to ni paabot makasama sa atuang unang portion sa atuang program no. Okay. So ato asa nga kanang naang ipabati na to no og kadiyot makasama ang kadton to ang press con ni Vice President Sara Duterte kay kanang naang aron nga madungog na to ato nga makita kini makasamang iyahang kuane be kono si kono ato kunong paminawon na kasamang Gerald be. Hi, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Hi, ma'am. Dana ha. Good morning po, ma'am. How are you, ma'am? Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am. So, ma'am. Dana. Okay. Okay. Just two sentences, one sentence, and then no questions. Ano yung pag-press con dito Yeah, sod sa no. Senado? Sadly, no? Sad. Kita na kaniyot sa tanawa ha. Kaning iyahang reaction ka sa Mang Nestor. Ato makita nga medyo kalma. Ang yang aura nga kanang na ang bahala o kanang na ang unsa siya paglutos mga sukindig paminaw. Apan kalma. No? Kalma o niya kanang na ang pabilin sa nga kanang na ang mahinahon ba? O niya ningon siya nga sige motubag siya sa media pero duha lang ka kanang na ang sentences kuno ang iyaha nga hatag ka sa Mang Nestor. So posible maora ning advice ang mga abogado kay di naman sad nanigod nga padayon ang trial dili na ka pwede nga daghan pag mga istorya diha kay kanang imo mga statement sa gawas or unsa pa ila mga statement nimo base imong kaso
Misan gani mismo ka na mga lawyers nila, munang kung ano mga pangutana kasamang Nestor, magamit na nila against sila nga kaso kasamang Nestor. Muna ang mutubag manggaling limited ra. O niya limited nya kanan dili kay kuan sa iyang kaso sad. Kay kana to kuno tiusog paminaw tanawa ang yang kuano. And Muna then, no questions. no questions. Just two sentences, one sentence, and then no questions. Yeah, I know. Sadly, no? Sad. Siya ang may kasalanan. Sabi niya no questions daw. Ma'am, over. Ma'am, confirm lang namin sa yung pagbisita niyo kay Senator. Yes. So, my statement is, in this bloodbath and Bludgeoning. I will be blooded but unbowed. Maraming salamat. Buti mabaa kasamang Nestor, no? Kamusta kayo, ma'am? Balik ito, Kamusta kayo, ma'am? Ano comment nyo na Tanawa tanaw mo iyang reaksyon kasamang Nestor muragwa. Muragwa sa matandog mga bisag ni ako'y gyatubang nga impeachment. Yang gipakita sa mga tao nga kanang naang or gipakita niya dito sa mga congressman nga maoy gusto gyud hastang Malacañang nga gusto yung paphaon sa politika. Pakita dito nga, wow, di ko matarog, ana. Di ko matandog, ana. Ang importante, ang importante nga naa mga tao nagsuporta nako. So, sa may ang gingon, bloodbath and bludgeoning. Sa to pa kasamang Nestor ni ining madugoong gubat. Ug ang paglutos, pagkastigo nila nako. Kung ugaling ako, panalitag siya, maduguon manggaling siya. Ug duguan manggaling siya, apan dili gid siya. Muyokbo. Straight to the point. Grabe kasamang Nestor nga mga puwan. Grabe nga kanang naang pulong taon niya. Grabe nga pulong niya kasamang Nestor nga moto nga suko ang prosecution kay murag sa Manila iyaha nga murag hagit naman ang iya. Muna ingong prosecution gusto man nang sa bloodbath nang dili man sa moto nga. Kani lagot mo na nga nalagot ang kontra, pildi ang maglagot, So muna nga kanang naang ang prosecution dito sa Senado kuan sa motunga. O niya gahapong adlaw kasamang Nestor. Wa na siya mo pakita dito Senado kay mo to pag-adto niya. Pero makita nimong kalma. Kalmado mga sukin tigpaminaw. Kalmado siya. Ang iyang pagsuod dito Senado pag kay istorya og kadiyot sa iyang mga abogado. Nag-iinan dago ito nga ato lang sungugon si Laila de Lima. Ato lang sungugon si kanang naang si Laila de Lima og si Chil Jokno. Mo man ni mga prosecutors. Panel of prosecutors makasama gikan sa House of Representatives. Ato lang sungugon si Luistro, si de Lima og si Jokno. Tanawa So muna nga kanang naang kuan kayo ragampante nas BP Sara kay kahibalo siya nga kahibalo siya sa haygod kanang naang political na man gutay mga namantay kanang naang mga political kuan kasamang Nestor ba. Nana sila mga political words. Nasa kuan sa labi na mga kuan sa politika. Pero muna nga kaning niya maestablisar bagyog kaha. Maestablisar bagyog kaha ang subject matter or kaning ni ang pasangil sa prosecution nga high crimes
and betrayal of public trust. Ha? Doon na pagigingon diha nga grave threats and the alleged plot to assassinate President Marcos, First Lady og ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kay kanang naa nga kuan man. Asa man to katong gi-play ganinang kuan good kasamang Gerald, pwede na to mo pakita tong kuan. Tong gi-play ganina katong sa wa man to nahuman tong atuang kuan. Katong sa gi-play na to ganiyang buntag tunaas attorney. I am not confront. Tanawa ang kanin niya sa objection sa kuan ha. Akan ito pa pinakotro I eh. think the witness understood the question. Oh. Mr. Calilong, you may answer if you understand the question. I will repeat the question. Your Kindly Honor. repeat, counsel. Thank you, Your Honor. There is still no affidavits of the journalists from media outlets appended on your revised affidavit of investigation. May I qualify my answer, sir? No, sir. Oh. Just answer yes or no. Kindly look at the document presented to you. On redirect, counsel can make you explain the disparity, if any. The question is simple. Are the affidavits attached to the affidavit of investigation? Now ha. So nga nga affidavit diha kasamang Nestor. May I see the question number 6? Your Honor, my question does not relate to question number Kindly 6. show the witness, counsel. I will. It will enable him to give an intelligent answer Can we to your please question. slash certification and put it to paragraph number 6? The paragraph number 6 states that only the minutes of meeting with several personalities and representatives from various media outfits were submitted. Although the minutes were signed, there were no individual affidavit executed regarding to the content of the minutes. On this, Okay, sir. I have no So the question. answer is the affidavits are not attached. I have executed an affidavit, sir. No, the Sir, affidavits of the two journalists are not attached. I think that's the only question of Yes, sir. counsel for the respondent. Okay. Thank you, Your Honor. Okay, diya dapat ha tanawa ha. So diha nakumpirmar nakumpirmar ang gipangutana sa kanang naang abogado ni Vice President Sara Duterte kay dito man gibalik pa to sa DOJ ang ilahang una nga gipas nga kuan na kasamang Nestor. Balik dito kuwang man wa may mga affidavits. Unya dunay affidavits nga napas sa NBI, dili day affidavit mga sukintig paminaw sa mga duha ka journalist. Nga maoy naka actual gyud nga nakatambong, maoy naka kuha sa video, nakakuha makasama sa record dito. Ang naghimo sa affidavit ang NBI nga dili witness. Nga naman sa pag-atul gyud sa kanang real time. Unsa man ang kana na naka-witness ka palitan sa mga Nestor na nagbangga dia sa kuan karsada. Mangutana gyud kitang mga reporter nangutana tag kisa may nakita ani. Kisa may nakita ani. So kisa witness orang pulis. Kanang pulis mag-imbestigar ang pulis dito sa butang ta sa crime scene. Pag-establisar sa kaso apil ang kanang witness. Pagabot ang una pangutana gyud sa man na nakakita ani. Nang hitabo, unsa man ning hitabo kisa may ma-interview nga witness diha. So ang pulis mangita og witness kinsay nakakita sa disgrasya baron or sa naay gibuno, naay giluba diha kasamang Nestor. Kisa may nakakita. So kato nga witness, mubarog ba sa isip witness? Mubarog ba sa isip witness mo? Kuan ba siya? Mo execute ba siya affidavit? Di ba kanang kuan ba? Kana na ito sa may witness ani alang mo interview ka atong alang mo interview ka aton to ang wa makakita diha nga mingura may kuan nila amot nagoy nila kay ang mo na kun nadunggan siya
Ayaw og tuuan ng mga hirse. Ayag tuwan na sa mga marites. Ha? Kay katonta murag ko naman. Ang katong witness to agyo dito nga mao tayo toy dapat nga mo execute og affidavit tay kasumang nisto. Ha? Katonto ag duha ka journalist wa man na attach. Ha? Diring dapita murag nakasabot ang prosecution nga murag na kwanta ni da murag na dihado tan. Amo tingali nga nakuan. Amo tingali makasama nga ang say tawag anak kasamang ni sir mo tingali nga nahadlok ang prosecution nagi-present nila ang ilang ikaduhang witness. Ha? Kay present supposedly gahapon duha ka witness ang i-present sa prosecution. Ruwa man ma-present gahapon. Ha? Ngano man gahapong adlaw nabungkag yun. Nabungkag una katong ingon nga expert. Sa pag-expert nimo nang duha ka semana ra ang training, wa na to gi-underestimate ha pero usaw no pag-establisar nga expert siya. Kanang yang training unsa man to nga mga trainings? Related ba to mga sukindig ba sa digital forensic examination? Unsa man to nga training ang iyaha nga giapilan? Motong gipangutana dunay nang utanang senador nga kanang na ang gakandak sa training unsa may background ana? Ha, unsa may mga products ana? Yung mga products dahil, mga printer, laptop, anak.